Ay. Namias ka kung tago ay. Ako sa toto kung manok bigit. Kana ra bag sniper ba dire ay? Nok. Para pa niya ako manok. Nok, sus. Taas kig lupa do. Sus. Nok ali nok. Indot ta ko manok. Kaadlaw lagi nga ako ni Tari. Kalima makabunoy. Naitahoda ni oh. Sus. Ako katuig na ni. Igong kontra yayay oy. Wag ni sama do. Sus. Napainaong oh. Amerikanuhon ni manuka na ako iki. Balibo palandaan oh. Bisa ginaan nila ning balibo ani. Pero hybrid ni. Sus. Sus ta sa lupa tra bagito. Sus kondisyon na. Ang iro lagi yayay gyapon iro ani. Iro napabangbuag duol diri. Gilabkan patay oy pagkaugmay. Sus. Hindi ko taman ka, oh. May iba ba? Kaldo tayo lang busraki. Ano? Namun na si manok kita pare. Sige, pwede lagi hapon kay. Namun kay tari, ano? Lubing guro kay. Kusog ay sungsungad to. Okay. Itong manok daw ni busrak. Ngingig na kuno to kay. Kabayo, italayo ganyan ko. Antigway kay. Pagpatid, gisagang ako yung manok na. May kanuhon. Ito ato na ang kay kwarta na. Ako'y kwarta rin, 2085. Imo. Last ko ikapuno din ko. 2001. Para. Tarik na niro. Okay na ni. Ito. Ato to yung gamiton to yung manok. Dok, singsya kayo ka. Wak makagidugan yung ino ko. Saon manok nga. Ayungot makulok. Oh! Dali ka diya, ayun o, nga ka diya. Ano sa may tuyo ninyo? Ay, kano na, mansabi na. Manok na ko, nindot kita na noy. Balibo. Bago ni nako. Uy, busrak. Mga us katuig na ni nako. Tanda, nindot ng manok mo. Ako ni tari ko no. Sungsung Domingo ron. Aman, dito. Nakabuno ni gahapon kalima. Way sama do yung. Mao. Lagi daya ng manuka sa muging nangari midri kay nadunggan sa damo nga imong kabayo ba imong gipalayo kay pagpatid ako no gisagang anak. Oo na, napita ko do. Yayang kabayo lagi. Tanda, nindot na ato na itari ron. Pero gitari na ko ubig. Kausa lagi kalima nakabuno lagi pero bilin ko ni. Bilin Okay, na mo ba? Ako lang ibilin. Uy, di rasa imo na ibilin niya at dandaw sa tangad to. Sige. Basin pa day. Ikaw niya mo kondisyon ni. Dali na mo kondisyon. Kondisyon na. Dali, tapa. Pagbiya ko niya. Oh, 2085 sigurado ni. Sigurado daan kwarta lagi. Kana nindot kay bakong partam naghan yun eh. Sa sigurado daan ay. 2001 dia. Ay, mga tuta. Bilin Ano sa anak ko? Pinanggaab na manuka eh. Look, sino sa kamay na? Tarik na sumabaw. Kita ni, wak minta kita anig kaonig. Kototoy. Nah, utrom ngayon tayo, gutom ngayon ko. Nangita lagi kong pagkaon lagi diri. Kuan, kita tag manok diri nga saag. Ihas manok ba? Simple kalibunan. Simple sa kayo nga. Way manok diri nga kalibunan. Anay manok ihas eh. Ya asam ka mga tari. Ay, ito tasunahan. Matuon. Nakatempit Andre. Lagi din makitaan. Sunod lang nako. Ingom to sila diri nga. Ako ni manok diri mga ihas. Sa aga manok. Kita na to Andre kapayos na. Sus. Kapayas pag Ginahinay sa puro diya sa basig bilaw. at makatulog ng bangon eh. Ilaw sa nauna. Nangita sa diya manok. Sitar mag-ahak. A few moments later. Tots. Ang pangita ko to. Manukan. Ano ni tago? Lupiso kayo. Sitar mag ka ng balhibo eh. Iboy. Doon na boy. Nangko sa tangi. Isip. Ano tao dia? Iya. Nay Wah, may tao na ako. nay tali ka mo. Ano dia ba? Nyara tot. Nyara mo din jata kay ron sakpan. Sige. Sakpan niyo to ba? Tap-tap kasi no. Silan pag din nga wap. Tay imitar ba? Kayo. Tarong nga ninja yung dia, ulit ang sakpan. Ano sa ni braso sa ni sugo. Klaro ya, kamang mga din naturon. Ikay kuha sa manok ha? Ano ba? Mana? Ang bahala na. Gutom na kaayo. Ano din mo do? Pang. Oh no. Bigtan na.
Ato nga. Bahala ka. Oy, lami ng manok ka. Andi karon. Kaon na bitali to. Andi karon. Dili ang sa mga tubig. Sindahan niyo yung mga spider mo. Ko na diha. Salawad nga ito. Ito. Dali na dito. Okay, minsan. Uy, dali na. Tunga. Tumo. Bunal mga tayaon. Namay shoutout. Shoutout ko sa among mga viewers daw ug katong mga bagong viewers ay mo kalimot sa pag-like ug pag-subscribe. Bunal ninyo diha. Shout out sa ko sa Tarusa family og shout out sa ko ni Jisang Nokwa na nagtrabaho karon sa Mitsumi. Bunal diha Nokwa og shout out sa ko diha ni Roslyn Bitonan. Bunal diha Roslyn. Bunal. Kalo. Wa. Shoutout ko sa mga ayap diri sa Maslog, Danau City. Bunal mga tayaon. Bunal mo diha. Bunal mo diha. Og shoutout ko sa akong mga kauban na sa Sardos. Shoutout diha mga busing. Bunal ninyo mga busing. Og salamat dai sa pagtanaw sa video og atangi among umaabot nga video pohon. Peace. Og ayaw pag kalimot pag-like ug pag-share sa among mga video. Og ayaw nyo kalimti pag-subscribe among YouTube channel og follow sa among Facebook page. Daghang salamat mga katayon. Thank you. Thank you. Bye-bye. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.